guys, mga 2 months old, ayo bandre 1 month kapin. Kani mo ni pinaka manad do. Ako, mo ni mong pregon kay ni. Kani siya sini ni sandek daw sana ako dire. So di ta kumpiyansa kay kalit ni lupad. Oh. Oh. Pregon. Okay, pakaon na sad ta. All the way kaning kuan ako. Kanilahang drinkers 2 to 3 times a day, depende sa kuan. Labi naghugaw na, ilisan ginan ako bisag puno pa na. Karon mo pay pag ilis daw para presko permente lang kuan tubig. So para di sila masakit. Mas garan mga kuan ko sakit. Kaning hugaw ang kuan ba drinker nila. Dapat limpyuhan na siya. So ni pakaon ta. Ya. Ano yan to 2 months kapin na ni siya. Juvenile chick. Although puro na ni mga juvenile chick nga kaning diri nga sektor. Ligas ra ni sila sa babaw. O diri tika subos. O 2 weeks. Dako na. Yeah. Hadlock sa kamera. Ano daw na hadlock sa kamera. Hadlock sa kamera. Kamera siya ini mga manok ka. Pero wani ka wa ko ga kuputog kuan gadget dol ni sila. Para makaon kita na balik. Guys, lingaw ka sila.